Hello guys, welcome back to kini akong soliran for today's episode May 3, 2025 and this time kaagi ni Jessica. Si Jessica guys nahiwi ang iyang naong. Nagtuo siya guys nga kini nakuha ni tungod sa iyang pagtulog no nga basa ang buhok or pagkaligo human ang trabaho. Di ba? Nagi mga tinuhaan tayo ani guys no, di ini kalikayan guys. Bisag ako no. Naayuko ani nga mga tinuuhan guys ngan agyo side effects no. Niagyo ni siya yung mga idulot guys na dili mayos itong lawas kung maulag ito maligo o matulog basa maligo nga hago ang lawas. So itong sayron guys no kung mao ba ni ang hinungdan nga sa iyang gibati karon. So di na ta maglangan ato ng paminawon ang iyang soliran. Maayong adlaw kanyang tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Ubra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko ninyo sa pangan nga Jessica, 36 anyos, minyo, ug may duha ka anak. Taga Davao City. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa kalit akong gibati nga gitawag man kuno ni og Bell's palsy. Aron ni sabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Thank God it's Friday! Weekend na gid ugma. Uy, Jess, asa kayo ni weekend? Ugma ba? Sabado ma? Aw, asa pates, sa labhon nun. Hala no? Always ragid labuno ng atiman nun. Ay, mawindan dyan ko anang trabaho ati Jess. Uy, kat-unsad ko no panagsag suroy-suroy bi. Unwind ba? Aw, sa Domingo, manuroy man mi sa mga bata, human nagsimba. Di na buot na akong ipasabot. Uy, suroy as in suroy ba? Mag-beach peron, manlaag sa mall o pabukid. Ay sus, Tess. Para ra na inyong mga single pa, uy. Pero, kaming mga minyo na anya doon ni anak, ay, labhonon og mga bata ray priority. Mao nga kamo, samtang single pa, pag-enjoy mo. Laag mo kutob sa inyong gusto. Kayong maminyo na mo, na puyo na musbay. Ay, di po ko sugot ana, uy. Isag maminyo na ko, no? Mulaag, lingid gihapon ko, Makiingon ka pa, anak, ron. Kaywa ka pa man sa sitwasyon nga parehas na ako. Pero kung maminyo na ka, ang imong free time, o wa kay duty, na igahin yun na nimo sa mga bata. Di bitang naminyo ko, no? Wa na sad ko'y barkada. Ni anang laag, wa na. Tagay, wa na. Kasadi ay, uy, kung maminyo. Mahadlok man lang sa tamaminyo ni mo ati, uy. Tapa di ay. Ay, sige na, uy. Una na ko, ha. Kay mohapit pa ko grocery. Kay manglaba lagi ko ugma. Mupalit ko daan og mga sabon. Kutasag limpyo baya sa bahay. Daghang abog sa suok-suok. Ang goy, at rabaning uban na mong furnitures nga iirog da. Singutan ako eh. Human ani, manlaba pa ko. Uy, ugaw naman di ay kaning mga kortina. Panangtangon ko ni Be. Kay ako sa ning panglabahan. Apilon ko ni sabnig laba. Uy, nagkit sa akong lawas. Hapan kinahanglan akong tiwason ang pangpaglaba kay maglungag pa ko. Alang sa paniod to. Oy, Oh, kadaghan ko rin mo gilaban. giapil ko na lang laba ang mga kortina. Kay hugaw naman di ay, uy. Kung ano man, gigutom na ka. Hapit na ni Mahuman, maglungag na ko ron sa atong paniod to. Ako na lang siguro yung maglungag. Sige. Kay ako sa'y magluto sa gisugo ni Jenjen ako. Magpaluto siya ito, paborito niya sudan, chicken curry. Ako rin naibaw ato kung unsaon pagluto. Aligo na ka?
Ngano man? Haggard na kay kong tanawon. Ay, maligo ra ko rin daw ngayon, human aning panglaban ako. Naligo ta kadaan. Kaya nga no, di ay. Di man ko gugunahan nga maligo daan. Kaya nga ko hinubo, apilo man akong laba. Maayo nang human akong laba, limpyo na ang tanan, wa na'y bulingon. Pero di man guna maayo nga human nimo. Pwerte nimo kahago na usa pa ka maligo. Magkapas mo nas kusog. Ay, naanad na ko ini remark. Sa una pang dagap ako, nga sasapa gani mi mang laba ato. Manglabadaan, og maligo dayon nagpauli. Basta, muna ingon ni mama nga makadaot na. Sige na, uy, sige na. Aron mahuman ko aning maligo dayon ko, niguman ako aning laba. Aron makaluto na ko sa atong paniud to. Ay, Mart, kuman na magitag paniud to. Tugsa ko ha. Ipaato ba ng electric fan ako, be? Matug ka nga pa sa paganin ng buhok nimo? Da. Ay, tuka o kapoy nagkipkip ko, Mart. Matugsa ko. Unsa na ba ng oras na? Hala, lami at ay sa akong katug. 3:30 naman di ay sa hapon. Kilabad sa akong Imbes na katug ko, nilabad man hinuon ng akong Hala, uy. Ngano maglurat o siga man ng usan akong kamata. Ugang pikas, gamay. Ngano man eh? Natinga ako, kung nga sa pagmata na ako, murag sigara kaayo ang pikas na kong mata. Samtang ang usa, gamay. Gibaliwa lang to nako kay basin tungod lang kay bag-o kong nagmata. O maulian ra. Unya, giguto na hinon ko da. Mag-snacks lang una ko. Niya pa day biscuit, sobra sa mga bata. Kanina akong kaunon eh. Oh, nga naman yung akong baba nga murag nahiwi man. Alo eh, nahiwi yun eh. Lain kay iusap. Tanaw na ko sa samin, be. Hala, na-stroke ka ako. Kay nahiwi man yung akong naong. Mart! Remart! Ihatod ko sa doktor! Normal naman ang imong BP, ma'am. 120/80. Ha? Oo niya, naunsa di ay ko ani, Dok. Ato lang una ning obserbahan, ha? Di lang una ko mo pa-admit nimo kay okay raman gyud imong vital signs. Pero kung unsa man gani, Mrs., balik lang dahil mo din sa ospital. Salamat, Dok. Jess, ano naman na, Jess? Migawas magbalik ang ginom nimong tubig sa left side nga bahin sa imong baba. Ay, Mart. Dili na mag-aabot ang akong lips. Unsa? Nikaon ko ganina. Mahog na sa ng pagkaon. Uwa na gani panlasa ang left side sa akong dila. Ug dili ko na mapiyong ang usan ako kamata. Kinuo ko. Naon sa makaka, Jessica. Tara, balik na doktor.
Human sa itong gibuhat nga physical exam, nagduda kong facial nerve paralysis ni o mas common nga gitawag nga Bell's palsy. Bell's palsy, Dok. For further examination and medication, i-refer ta kag usa ka IM neurologist o espesyalista aning maong case, Mrs. Ginoo ko. Niadto gid ko usa ka neurologist, doctor. Og mato ni Doc, medyo mutek gid ko og time ang pagtambal ini o gastuhan gyud. Pero matod pasab niya nga dako og chance nga maulian pa ko. Basta sundon lang kuno nako ang tanan nga gi-advise sa doktor. Ang ako mga pangutana mo kining mosunod, unang pangutana. Mao'y akong naandan nga manlaba o magtrabaho una o sa kumaligo human sa tanang mga trabaho unon. Dili ba di ay ni maayo? Mao ba kini ang hinungdan kung nganong na Bell's palsy ko? Ikaduhang pangutana. Natugsad ko adto nga basa pa ang akong buhok. Nagpaatubang pagid ko sa electric fan. Pagmatana ko, nahiwi naman ang akong naong ug nilurat na og siga ang pikas na kong mata ug ang pikas gamay. Dili ba di ay maayo nga matug nga basa pa ang buhok? Ikatulong pangutana. Maglisod ko sa pag-inom og tubig o pagkaon. Wayla sa ang left side sa akong dila ug dili na mag-abot ang akong lips. Di ba gud ni atake? Pero 120/80 raman pod ang akong BP. Ikaupat o katapusang pangutana. Girefer ko sa akong doktor ngadto sa usa ka MI neurologist ug matod sa akong neuro nga mo take time pa kuno usa maulian ug makagasto pa mi. Mga pila ka ni kaadlaw o buwan o muabot ba ni og tuig usa ko maulian? Mga pila ka ha ang gastuhon gyud ini. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Jessica. Mayong adlaw mga suking tig paminaw din sa tong programa kini nga akong suliran. Once again, ana na sa bako si Dr. Rene Obra magiguban kaninyo karong adlaw. Ako motambag sa inyong mga medical problem kay medical doctor man ako, psychological, emotional ug behavioral kay usa man ako ka psychiatrist o mga problema sa mga ginadiling drugas kay usa man ako ka drug addiction specialist. Klase-klaseng pamaagi sa pagpadala sa mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kanya padala sa among email suliran_612@yahoo.com or sa atong Facebook account kini nga akong suliran official writers page o diri ba sa mong batan sa 3rd floor Jose R. Martinez Bilingos Minya Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong makutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kining class reunion is banding, not bullying. Mo'y akong naandan nga manlaba o magtrabaho una usa ko maligo human sa tanang mga trabahon. Dili ba ni maayo? Mao ba hinungdan nagka Bell's palsy ko? Kining Bell's palsy daghag mga hinungdan. Actually sa akong mainumduman ng Bell's palsy, murag mahiwi ang imong naong, murag ma-paralyze ba. Of course, uncomfortable kay ma-paralyze man imong naong. Ama ko si ani Jessica, pwede siya viral infection. O pwede due to stress. So, kanang hindi ka perming matok regular imong pagkatulog o due to some medical problem. So mao na mga medical problem nga walang mga tagad pero pareha sa mga paparehan ng mga pangutana kini bagong usahay gisingot kuan kay may mo bag mo rest sa tag mga pipila ka minutes before ka mangrapo maligo kay sudden change of body temperature makadaot man pod no kining permitang stress for some reasons sanas mga inungdan nga mo-lower ang atong mga depensa sa lawas immune system na to mo lower more prone ta mo develop ani mga ani. So kung malikon kining Bell's palsy madamage sa atong facial nerve. Kining facial nerve usa ni siya sa cranial nerves nga nagfunction sa tibok nitong lawas para nga normal lang atong panglihok-lihok panulti o tanan natong mga motor o
mga functioning, no? Okay, ikaduhang pangutana, natulog sab ko adto nga basa pa ang akong buhok. Nagpaatubang ko sa electric fan. Pagmata nako, nahiwi naman ang akong naong, nagkurat o nagsiga ang akong pikas mata ug ang pikas gamay. Di ba di ay maayo matulog nga basa pang buhok? Daghang mas akong naibalan matulog basa ang buhok na nas beach ay. Pigas din ninyong tanan diya sa Sikihor, no? First time na ko nga nagsikihor, daghanang matulog basa og buhok nas beach sa. Wa man sad madaot, no? O depende ra gyud po ni sa how strong you are, no? Diya sa Lasi Sikihor, musta mo diya? Na inyo dang ambak-ambak sa ambak sa pools, no? Nindutan ng inyong pools diya sa Lasi Sikihor. Kagumhabay, o sa limot ko sa pangalan na to, no? Regardless diya sa mga Baiton family, mga Tibes family, mga Balya family diya sa Sikihor. Naan mo sa ko kay balog unsang lungsura po mo diha sa, pero kay balog ko nga taga diha mo sa Sikihor. Ikatulong pangutana, maglisod pag ko pag-inom og tubig ug pagkaon. Walay lasa sa left side sa akong dila. Ug di mag-abot ang akong lips. Di ba good ni atake? Pero 120/80 raman puy akong BP. Well, kuan man ni Jessica, no kung naka sa hospital sitting, tagang kayong laboratory workup ang angay buhaton para sa imo para ma-diagnose ka properly, no? Mayong kag Bell's palsy, kinsa may nag-diagnose nimo nga Bell's palsy ka? Kini magong Bell's palsy makahatag gunin natog mga daghang kayo mga signs and symptoms, no? Ako lang gining ang kutob sa akong may bala, no? Ang warning signs ng Bell's palsy nga murag magsiglo luha imong mata, nya magtuto imong laway, labad imong ulo, nya dili naka ingnon ta 100% maka-close sa imong mga mata. Murag mahiwi ba? Nya murag ang imong naong murag musag, murag muubos sa one side, sa nya di na ka makalasa. Imo man imong giingon nga ang imong dila dili na maka-appreciate kung unsa may lasa, no? Tamis ba, parat ba, halang ba ana. So ang danger ani gyud kay kung di na mo matagan og pagtagad, maka-cause ni siya paralysis sa side sa imong naong. So mo na siya ma-asymmetry na may facial asymmetry. So ang treatment ani is diya sa among sa hospital setting, ang treatment ani is oral steroids, antiviral medications. Unya kumadto ka kanang ophthalmologist, no? Ako i-recommend si Dr. Jojo Aquino, opera sa kong mata nga katarak og dihay pay gamay ng problema. Usually tagaan kaniya og mga lubricant sa imong eye, no? Na mga eye drop, no? So dili ni siya contagious. Maka-recover ka without treatment, but mamay good muduol gyud ka og kanang expert ani, no? Mga opta para sa mata, usually tagaan kanila og steroids, no? Mga prednisone kung pananglitan available. So naasa batong ninyo sa Davao, no? I do not know kung naay I'm sure dako kay ng Davao. I'm sure naay mga practicing ophthalmologist siya o mga neurologist, no? magpahiling ka. Most likely kung balikon tagaan ka og steroid. Okay? Ikaw pa to katapos ang pangutana. By the way, ang kining 120/80 mga blood pressure normal naman na siya. Kung 140/90 pataas, alarming na siya. Mo na nga ang kaning blood pressure ngadto sa medyo di kayo nakaintindihan dili ni bupat sabot nga anemic or whatever dia. Ang kakusgo ni sa pagdaloy sa imong dugo sa imong lawas, no? Ang kaning anemia ang basihan na ni ang hemoglobin count nimo. So 120/80 is normal BP raman na siya. Ila edad ni Jessica, 36 years old. Normal na sa aning mga idara. Okay? Ikaw pa ito katapos ang pagutana. Girefer ko sa kong doktor nga to sa Osaka internal medicine neurologist. Naaraman na rin, no? Kung matod sa akong neuro nga mutek pa ko no mutek pa ko no time usa ko mulian o makagasto pa mi. Mga pila man ni kaadlaw, buwan moabot ni og tuig o usa maulian. Mga pila kahapon ang magasto namo. Okay, with regards to the pila ang magasto, magdepende na kung ang imong neurologist nga nagtanaw nimo usa ba ka government
doctor or private doctor, no? Kung pila kadugaya maadlaw nga maulian ka, magdepende na sa compliance sa imong medication. O how severe is the Bell's palsy, kung Bell's palsy man gyud kaha ning mao nga kaso. Okay, so hinaot nakasabot ka sa speaker nimo Jessica diya sa Davao City. Regards ninyong tanan diya. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Mapasalamaton kayo ko nga daghang kay. And ayan guys, anuga na po nato ang laing episode karong adlaw. Diri sa kini ang akong suliran. Kaagi ni Jessica guys, no? Problema in town siya guys, kay nahiwi ang iyang naong. Nagtuo siya nga siya na paralyzed, no? Na stroke or nagka Bell's palsy. Pero I think sama sa drama guys, no, sama sa kung nadunggan, nagtuo ko nga nagka Bell's palsy siya. Kay maamugod po ni ang sintomas guys nang nakita na ko, no. Kang Frenchie di ba? Kay ilamong guro mo ni Frenchie D guys, no, tong nahimong Star in a Million Winner season 2, di ba? Nahiwi ang iyang baba guys, iyang tungod kay nagka Bell's palsy. Pero karon uli-ulian naman siya, no, tungod sa medication po lagi nga perti ka mga mahalag guys. Kwartahan ba po si Frenchie G, ado na gyud siya ka-afford guys. So nagtuo si Jika guys, no, nga tungod daw ni sa kay maligo siya, human trabaho or matulog nga basa ang buhok. Napoy lang tinuhan ana guys, no, kung matulog ka basa ang buhok is makuan imong buhok, no, o mahanap ang imong pananaw niya magkuan muputi imong buhok na magkauban. Pero matupan ni doktor guys, walay side effects, no, depende gyud kuno nimo na sa imong immune system or stamina sa tawag ana. So di siya mutuan na guys, no, siyempre sa mga doktor din na mutuog mga skuan tinuhuan lang na according sa mga katigulangan. Pero depende gyud po na sa doktor guys. So nagtuol siya guys, no, nga Bell's palsy. So motuoy na matikdan siyang naong guys, no, nga ang mata niya dako ang isa gamay niya, siga ang isa. Unya di na mag-abot ang iyang mga lips, magsige naganga. So guys, style ana na mag-ana gara. Hala inaana gyud. Yan yung nakita na ko guys ni Frenchie D, di ba? Pat i-search sa Facebook guys, Frenchie D. Unya di na maglison siya nguya, no. Di na halos mapiyong ang isa ka mata. So lisod jud kayo ang gibati ni Jessica guys, no, na feel jud nako siya. Unta maulian ra ni siya guys, no, makita ra siya solusyon sa iyang problema. And I hope nga naliwanagan siya guys, no, sa tambag ni Dr. Rene Obra o makatabang ito dako sa iyang problema karong adlaw. So that's all for today guys. Thank you so much and God bless us all.